apan ang kurong ko. Bayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nisto. Kining maong kaagi ni nako sa batanon pa ko. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bisan sa damgulan. RMN Drama presents Handumanan sa Kakawin. Ano ba dahil siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Lapu-Lapu, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga ni Store. Sige na ba? Nga na ba? Mauwaw ta, uy. Maginungitay ta tubangan sa itong mga classmates. Pero sa may naana nga uyab man ta. Nga naman, ikauwaw day ko ni mo? Dili, uy. Sige, good. B. Alas mo yan! Kanasa na sa inyong relasyon. Ay, tagal, hindi na sa yan. Forever lagi ng inyo. Forever. Siyempre, oy, kay si Milda nagay ako Wa na ko'y pangitaon pa. Congrats na to, mahal. Nakagraduate na kita. Congrats, mahal. Pero time pa, nga nung mo kong gidadi ni Sloyo sa itong eskulahan. Mahal, kay baw ko nga sa'yo pa para ni mo kay bago pa ta nakagraduate. Magsugod pa ng taog. Kabot sa ato mga pangandoy, di ba? Oh, mahal. Pero dugay na kay ta. Pila na gud ta katuig. Ug di na ko gusto nga mawa ka pa nako. Nestor, unsay... Wa ko'y sing-sing kay wa pa ko'y kapalit, pero di na ko makapaabot pa. Will you marry me, Milda? Siyempre, uy, pakaslanti ka. Yes! Pero uy, puhon pa na ha, puhon pa na. Dahil ko, puhon. Puhon pa. I love you. I love you too, Nestor. Anak, dirida ito ganina ang akong amiga nga taga Manila. Hiring ko no ang kumpanya nga gitrabahuan siyang anak. O sa may plano ni mo, basig, kanahan ka mo apply. Layo. Asa ng Manila, mo eh. O nga naman di ay. Mawili kasi mong uyab, no? Hay, nak, dili na mo mga bata. Kinahanglan nga mangita na mong trabaho, kay unsaon na lang kung magminyo na mo. O magsinigaay na lang mo sa inyong mga mata, kay wa mo'y makaon. Mausad. Huna-huna ang nga para ni sa iyong kaugmaon dong Nestor. Sultihi lang ko ha, kung unsay desisyon ni mo, aron magdungan mo og larga sa akong amiga paingon sa Manila. Malayo na day ka na ako, mahal. Sige lang. Karon raman eh. Ug ay ko balaka. Kay magtarong gid ko dito. Ingon man sa ko diri, mahal. Magpaabot ko nimo ha. Balikon ka, Milda. Okay na ka sa kwartong imong puy-an, bay? Okay na bay. Ug salamat kay ninyo sa imong mama ha. Salamat sa inyong pagtabang nako. May problema eh. Ito na. Ato sa tas bahay kay padunganon ka ni mama na mo og panihapon. Ug aron sa makaila ka sa kong papa og igsoon. O sige, tana. Ay, kaunog daghandong ha, Nestor. Ayaw gid pag-uwaw-uwaw. Salamat, ma'am. Bay, si Rowena di ay akong igsoon. Hi, Nestor. Hi. Kagwapa si Ixi. Makamao ba kang mo-drive og motor to? Oh, sir. Okay ra nimo ko ihatod kuha nimo si Rowena. Kauban naman mo sa trabaho. Sige, sir. Way problema na ako.
Nakapwesto na ka? Ready na ko. Okay, larga na ta. Sige. Pero, dili sa tamo dili sa uli, ha? Ha? Asa man ta? Okay ra ka? Nganong nagkikani man ka na ko sa baybayon? Gusto na ko mapabugnaw sa akong otok. Sorry di ay ha. Naamong nahinuon ka na ko. Sigurado ko nga, naapaunta kay daghang buhaton nun. Okay ra oy. Lain sa kayog pasagdan ka. Basta kung ganahan kang naimaminaw nimo, nara ko ha, Rowena. Andam ko maminaw nimo. Salamat na, Store. Sakit, tas uli ko doy. Kada adlaw nung ko mag-overtime ko. Aron dako ko makubra. Gusto na kaya kong makatigom aron makabalik na ko sa Cebu. Ay, kumusta naman ka si Melda, no? Wa ba ka siya magbinuang dito? Di lang yun ko magunahon og bati, oy. Dako kog saling ni Melda. Kung nakahimo ko sa pagtinarong dinis Manila, naibaw kong siya pod. Nestor, busy ka ugma? Magpauban ta ko nimo. Sure. Asa man ta? Nagsabot magud mi sa akong friends nga mag-beach. Unya, puro man sila magmotor good. Maong okay na nimong magpauban ko nimo. Sige. Human sa akong duty. Kuhaunti ka. Ay, kalami sa hangin, uy. Rowena, okay ra ka? Muro magnaa kay problema. Uy, pagduko di. Ngano ka, uy? Sulti ko, bi. Kay bawabaya ka ha nga, naaragid ko perminti nimo. Pag andam kong maminaw nimo. Mao gani ni problema, Nestor. Ha? Pero may kang naamparan ako. O kung wa ka, magpangitaan ako nimo. Rowena. Nagkagusto ko nimo, Nestor. Oh, Dili. Na-inlove na gid ko nimo. Rowena. Pero nana ko uyab. Kung nahibaw ka na, di ba? Nahibaw ko. Mao gani na problema ko ron. Pero sige lang. Ayaw lagun ako na akong gisulti. Ang importante nga nakasulti ko nimo. Naunsam ko eh. Nakasamok mo ni noon si Rowena sa kunahuna. Di na hinoon ko makatuog na. Ay, di ko pwedeng makunahuna ni Rowena. Kaya may uyab na ko. Maningkamot ko nga mawa siya sa akong unahuna. Ug ako siyang likayan kutob sa kumahimo. Muhangyo ko sa iyang mamag papa. Nga dili una ko muhatod kuha niya. Ay gani kayo, bro na ako. Arayon ako sa bahay. Mitas ang pakong trabaho. Uy, kinsa maron. Mo kigi-expect na bisita. Nestor, Rowena? Nganong niyaman ka? naglikay ba ka na ko, ha? Rowena, kay dili maayo nga. Nestor. Nestor. Rowena, sorry ha. Una ko tuyo ha. Dadalang ko. Dili ka angay mag-sorry. Ako mo'y angay nga mag-sorry kay ako mo'y nag-una-una. Nestor, sorry. Kitang duha mo isa danani. Dili pwedeng mahitong ng usapan.
Sa nakabuan ang nilabay pero di pa mawas ako ng unang nitabo ng uniruin. Nagiltigid ko nga nakasa ako ni Milda. Nakasa ako sa kumahal. Mupauli na lang ako sa Cebu. Unsa? Mupauli ka sa Cebu? Nga naman? Nagkinahanglan ako akong ginikanan dito, ma'am. Mao ba? Nahala, sige. Mauman ka, ha? Pag-amping lang gudong, ha? Salamat kay ma'am. Ato na ko ha. Excuse me. Sakto rin yung desisyon ni Nestor. Mao ni makaayos tanan. Nestor! Ah, uy. Nestor! Mag-istorya ta, please. Importante kaayo. Dali. Unsa man na? Isulti dayon. Mabdos ko. Usa. Pero ayaw kabala ka. Igo na lang kang kipahibaw. Kaya na akong buhion ng bata nga ako ra. Dili ko yun anak nga pagkatao, Rowena. Musuporta ko sa bata. Padadaan lang niya ka. Salamat kay nauli na gid in town kanya. Oo ma, kay gimingaw na kay ko ninyo. O plano na ko nga pakaslan na ako sa Milda, ma. Unsa? Unsa pakaslan? Wa ko makasabot dong. Wa pa di mo magbuwag ni Milda? Buwag? Wa man. Ma, ano na kaingon man kaana, ha? Adto sa ila. Aron mahibaw ka. Oh, Nestor? Milda? Unsa ni? Mabdus ka? Nganong mabdus man ka? Nestor, sorry. Pero dugay kong nagpaabot ni mo. Nagtuo ko nga wala kay planong pabalik. Oh, Sorry, pero wala ko makapaabot pa ni mo. Milda. Nagtuo ko nga nagminyo na ka dito, Nestor. Masaylo ako, Nestor. Milda. Pagkapait di ay nga batiyo ning dughan di nang gugmata way kagawas Wala lang na ako sudya is Milda kay ako mismo nakasama sad ko sa among relasyon sa dito pa ko sa Manila. Dugay na kayo ang nahitabo pero hangtod karon si Milda lang gihapon ang akong gimahal. Maungwa na lang yun ko magminyo. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.